Karon adlaw sa Sabado, sulod sa oktaba sa Pasko sa pagkabanhaw. Daghan ang gidahom sa mga katawhan gikan sa ilang matarong ug makiangayong mga pangulong relihiyoso. Nagdahom kita nga ang katawhan nga nagtawag kanato sa pagpakigsuod sa Dios adunay susamang relasyon. Nagdahom kita nga ilang pamatud-an ang ilang giwali pinaagi sa panig-ingnan sa ilang pagkinabuhi. Apan managsamang mahinungdanon sa paghinumdum nga walay laing hingpit gawas lamang sa Dios. Ang tawhanong mga pangulo sa makadaghan masayop usab. Sa higayon nga mahitabo kining dili kapugngang kapakyasan, ang atong mga pangulo maghatag kanatog panig-ingnan sa pagpaubos, sa paghinulsol ug sa pagkabig sa kaugalingon, pinaagi sa ilang pag-angkon sa ilang mga kasaypanan, mangayog kapasayloan ug mohimog mga lakang sa pagpamayad. Ang mga pangulo sa Jerusalem wala magpakabana sa mga pulong nila ni Pedro ug ni Juan tungod kay wala man sila maumol ni adunay kahibalo nga gipaabot sa mga relihiyosong magtutudlo. Bisan sila nakaamgo sa ilang pagkamasalaypon, si Pedro ug si Juan nagasalig sa kaluoy ni Jesus ug padayong misaksi sa iyang kinabuhi ug sa iyang makaluwas nga kamatayon. Magampo kita nga ang atong mga relihiyosong pangulo padayong motubo diha sa kahibalo ug sa ilang matinud-anong pagsaksi. Pamalandong. Sa kapakyasan sa mga nangulo kanako, akong mga ginikanan, akong magtutudlo, akong amo, nakakaton ba ako sa ilang panig-ingnan sa pagpaubos, sa paghinulsol ug sa pagkabig sa kaugalingon? Wala bayay laing hingpit gawas lamang sa Dios. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang mga sakop sa labawng hukmanan natingala sa gipakitang kaisog ni Pedro ug ni Juan ug sa pagkasayod nga sila mga tawo di ay nga wala makaeskwela. Ug nasayran nila nga sila mga kauban di ay ni Jesus kaniadto. Apan wala sila'y ikasulti, kay nakita man gayud nila ang tawo nga naayo nga nagtindog didto uban ni Pedro ug ni Juan. Busa, ang mga apostoles gipagula nila sa lawak sa labawng hukmanan ug nag-ingnanay sila. Unsa may atong buhato ni ining mga tawhana? Ang tanang nagpuyo sa Jerusalem nasayod nga kining talagsaong milagro nahimo nila ug dili kita makalimod niini. Apan aron dili masangyaw pag-ayo kining hitabua ngadto sa katawhan, did-an nato sila pagsulti sa ngalan ni Jesus kang bisan kinsa. Busa, gipatawag nila pag-usab ang duha ka apostoles ug giingnan nga dili gayud sila magsulti o magtudlo sa ngalan ni Jesus. Apan si Pedro ug si Juan mitubag kanila. Hukmi ninyo, hain may matarong sa atubangan sa Dios ang pagsunod ba sa inyong sugo o sa sugo sa Dios? Kay dili kami makapugong pagsulti sa amo gayong nakita ug nadungog. Tungod niini, gipinahan sila pag-ayo sa labawng hukmanan ug unya gibuhian. Wala sila'y kapasikaran pagsilot kanila kay ang katawhan nagdayeg man sa Dios gumikan sa nahitabo. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Daygon ko ikaw o Ginoo, kay imo man akong gipatalinghugan. Pasalamati ninyo ang Ginoo kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan.
Ang akong kusog ug akong kaisog mao ang Ginoo, ug siya nahimong akong manluluwas. Ang masadya nga singgit sa kadaugan anaa sa mga tulda sa matarong. Daygon ko ikaw o Ginoo, kay imo man akong gipatalinghugan. Ang tuong kamot sa Ginoo gibayaw, ang tuong kamot sa Ginoo mibakyaw uban sa gahom. Dili ako mamatay, kundili mabuhi, ug isangyaw ko ang mga buhat sa Ginoo. Bisan tinuod gisilutan ako sa Ginoo, apan giluwas ako niya sa kamatayon. Daygon ko ikaw o Ginoo, kay imo man akong gipatalinghugan. Ablihi kanako ang mga ganghaan sa katarong, musulod ako kanila ug pasalamatan ko ang Ginoo. Iyaha sa Ginoo kining ganghaana, ang matarong musulod niini. Pasalamatan ko ikaw, kay gipatalinghugan mo man ako, ug nahimo kang akong manluluwas. Dayigon ko ikaw o Ginoo, kay imo man akong gipatalinghugan. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Human mabanhaw si Jesus sayo sa unang adlaw sa semana, mipakita siya pag-una kang Maria Magdalena, ang babayi nga gihinluan niya og 7 ka yawa. Ug milakaw si Maria ug gipahibalo niya ang iyang mga kauban nga nagsubo ug naghilak. Sa pagkadungog nila nga si Jesus nabuhi ug nga si Maria nakakita kaniya, wala sila motuo. Human niini, mipakita si Jesus sa laing paagi ngadto sa duha kanila samtang naglakaw sila padulong sa gawa sa syudad. Namalik sila ug nanugilon sa uban apan wala sila tuohi. Sa katapusan, mipakita si Jesus sa napulog usa ka tinun-an samtang nangaon sila. Gisaway niya sila tungod sa ilang pagkakulang sa pagtuo ug tungod sa pagkagahi sa ilang ulo. Kay wala man sila motuo ni adtong nakakita kaniya nga nabanhaw. Miingon siya kanila, "Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang tawo." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.